Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa ngalan sa PDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining usa ka takna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga naa kamo sa kapiskay kabaskog sa inyong mga panglawas. Labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong mga hunahuna aron sa ingon ni Ana Hapsay ang inyong pagtimbang-timbang. Nining mga kamatuoran nga among ihatod diha kaninyo, mga kamatuoran nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia, o kung aduna may mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga programa ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Mabati kini dinhi sa Sibihan sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 bulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabhion sa matag Sabado. O sa Kidapawan sa Teleradyo sa Ronda FM, mabati kini sa oras sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabhion sa matag adlaw nga Domingo. O karon makauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Kinusab yung likod sa Abilino na Balitan Junior. Kinusab si Bilutis. Kinusab si Rudy Camus. O kinusab si Brother Bobby Arado. Kumusta mga kailan mga igsunan, kaya yung alagad sa kanginan, yung ministra Brother Jerry Villacoramodja, magkiguban karoon kaninyo sa pagkuhan sa tima sa PDM o aron din sa paglagay, ihatag ko pa kamo ka Brother Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Nining higayon na karon mga kahigalan ug mga kaigsuonan. Sa dili pa ta moadto sa unahan, binabati po natin ang ating pinakamamahal at General President and Founder ng organisasyon ng ICAGSI, Ma'am Lilia Tuunan, na isa siya sa kasama po natin sa relihiyon na PEDM. At binabati po natin ang ating General Secretary sa organisasyon ng ICAGSI, Ma'am Lilia, si Ma'am Lisa Subak. O gipangumusta po nato ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Mayong hapon kanimo di attorney. O sa dili pa ta moadto sa unahan ang ato nga pagahisgutan, Brad Dani, unsa ba ang sistema sa PEDM kung hisgutan nato kung sa legal nga paagi? Ang status sa PADM Macarayo, maoring hapon no kini-registrado sa Securities and Exchange Commission kaniadtong Marso 6 sa 2024 o natukod kanina itong December 29 2023. O ang mga katuyuan ni ubos din kanina sa numero 2024-0301-40032-03 mo ka na yung registration number sa Securities and Exchange Commission. O ang mga katuyuan nining maong pagtulunan, mao kini nga ang mga adunay pagpakaylap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo o sa espirituhanon nga pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anon o pagkamalulot o paghupay sa o pagpagaan sa tawahanong kasakit pinagi sa pagtambal spiritual sa mga nagkinahanglan sa medical o dental nga kinahanglanon. O ang usa sa mga katuyon ini mga pagmugna o mga sangang buhatan o misyon sa nagkailaing mga dapit. O ang usa sa mga pinaka-importante nga aspeto niini mao nga kini adunay maayong barganan diha sa katilingban o nagbaton sa kinaiya sa pag-angay o pagsinabtanay sa ubang mga reliyon. Oo. O ang usa ang pagsalig ang usa sa mga katuyuan sa pagtukod mao ang pagpakailap sa pagsalig sa mga tao diha sa Espiritu Santo. Ilabi na gyud na ning dagan sa panahon karon nga dili nato masabtan. Dili na pareha sa una, dili na normal ang sistema ang dagan sa panahon tungod kay bag-o pa naka ni agi ang bagyo na napoy musunod o na napoy musulod. So pareha adtong nahitabo nga bagyong Tino.
So gisunda na pod karon sa bagyo nga nisulod na pod sa Pilipinas. So ang sistema bagyong Uwan. So ang hitabo sa bagyong Tino, tong mga miaging adlaw, grabe ang mga nangaguba nga mga balay ug mga kabtangan sa mga tawo nga nangaguba tungod sa kusog sa bulog sa baha, tungod sa hangin ug sa bagyo nga dala sa bagyong Tino. So mga panghitabo kana nga dili kana malikayan tungod kay nakasulat na daan sa Biblia. O kung ngano usab kana nga nangahitabo kana tungod kay usa kana kay lahanan nga nagpadulong na kita sa gitawag og katapusan. Tungod kay naa gina nakasulat sa Biblia, mutuo man ang tawag sa dili. Hinoon, naman tay gitawag og freedom nang gilatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5. Doon na tay freedom of speech, doon na tay freedom of religion. Muna nga doon ay libertad ang tao sa pagpili sa iyang relihiyon. Doon na po'y katungod pud ang tao sa pagsulti. Isulti niya, ipadayag niya ang iyahang gituhan o ang iyang baruganan. Inana nga sistema tungod kay niata sa nasod nga adunay kagawasan. Niata sa nasod nga Pilipinas. Doon na ta adinhita sa nasod nga Pilipinas na himutang nga adunay kagawasan. Kagawasan sa tanan, kagawasan nga gigamit para sa kaayuhan. So ingon ana nga sistema. Pero kung adtuan nato ang Biblia, asa mabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga aduna gyoy gitawag nga nakasulat nga haduol na ang gitawag og katapusan og kana matuman gayod kung basahon nato ang nakasulat sa Biblia. Brother Abilino, doon na ba tayo mabasa sa Biblia nga nakasulat yun nga adunay haduol na ang gitawag ang katapusan nga nakasulat diha og kana kinahanglan na kana paminawan pod ang gibasa unsay nakasulat diha sa ilabi na gyud sa mga tagna. Aduna kitay mabasa, Brad Macarayo. Dini na to mabasa sa ang pulong sa Dios. Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 3 nagaingon, bulahan ang nagabasa o ang mga nagapaminaw niini nga sulat kon tumanon nila ang nahisulat dinhi kay ang mga panagna dinhi dapit ng mahitabo. Sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga aduna gyoy giingon nga adunay nakasulat sa Biblia nga bulahan ang nagabasa ug ang nagapaminaw niini sa nasulat kung tumanon ang katong nasulat katong nadungog nga gibasa kay ang mga panagna dinhi hapit ng mahitabo. Naay mga panagna nga hapit ng mahitabo base sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug kanang mga gibasa diha nga mga panagna nga hapit na mahitabo ug ang nakasulat sa balaang kasulatan nga ang mga panagna di hapit na mahitabo ug hapit na matuman. Mao kana ang gisulti sa atong Ginoong Kristo nga bisan pa ang kasuguan tanan nga gikudlit, gibutangag tulpok, nagpasabot nga gibutangag tulpok duna gyoy kinutuban. Ang tagna duna gyud siya'y sangkuanan, dunay katumanan. Gisulti na sa atong Ginoong Kristo daan. Duna ba kitay pruiba na Brad Pipi? Aduna gyud Brad Macarayo. Ani mabasa sa Mateo 5 versikulo 18. Kay sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga samtang mga lungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagapasayloan sa kasuguan bisan usa na lang ka kudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Busa sa gisulti sa atong Ginoong Kristo matud pa niya nga samtang magalungtad ang langit ug ang yuta walay pagasayloan. Makasuguan ka man o gikudlit, gibutangag tulpok diya sa balaang kasulatan sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia ang tanan matuman. Busa ang tanan nga mga panagna nga nakasulat sa Biblia kana matuman. Walay pagasayloan. Buti pasabot,
walay dili matuman o kana mahitabo gayod. Moabot ra ta sa unahan ana ngano kining nga sinati nato karon matag karon ugunya nga mga balita nga nangakita nato malinog gaman pagbuto sa bulkan, makasinati sa bagyo, kusog nga ulan, kusog nga mga pagbaha, nganong mga sinatian kana tungod kay tipi kana nakasulat na kanang daan sa balaang kasulatan o sa Biblia. O kanang giingon diha nga gikudlit, gibutangag tulpok usa sa mga gisulat sa Biblia, nga gipatik sa Biblia, gisulat sa Biblia, gibutangag tulpok. Dunag yoy pag-abot sa gitawag og dakong kasakitan nga atong mahitabo, atong giatubang dinhi sa kalibutan. Nga mahitabo gyud na. Dili gina malikayan kay gisulti na daan sa atong Ginoong Kristo. Pero sa mga hingtungdan nga mga nangaguba ang balay tungod sa bagyong Tino, nakita nato tungod kay ang sentro sa bagyo dapit sa tibuok Visayas ang nakasinati sa bagyo sa Surigao, Leyte ug sa Samar, piktado gyapon ang Mindanao niadto bisan pakining bagyo karon nga nisulod na pod bagyong uwan mao gyapon nga halos nasakop ang tibuok nasod tungod kay kusog-kusog nga bagyo. So inaana nga sistema kung lantaw na to ang mga nahagupit sa bagyong Tino, grabe ang mga sakyanan, mga balay, nang hilak taon ang mga tao nga tag-iya sa balay tungod kay wala na sila'y balay. So yung ana ang mga baligya nila nga anod, so yung ana nga sistema, walay napuslan. So grabe kung ang hingtungdan dako man nga kasakitan para kanila ni dangat, pero dunag yoy mas dakong kasakitan nga kanang kasakitan na wala pa mahitabo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan base sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. May prueba ba kita ni ana sa Biblia, Brad Rudy? May puriba gid kita, Brad Macarayo. Dinhi sa Mateo, sayang kapitulo 24, versikulo 21, nag-ingon. Kayo niya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili nagayod mahitabo pa. Sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga adunay dakong kasakitan nga moabot wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan ug kung kanang dakong kasakitan moabot na dili na mahitabo pa pag-usab. Kung unsa kanang dakong kasakitan mao kana ang gitawag. Kung nakita man nga nangaguba ang balay, ang mga butang nila nangaguba tungod sa baha, tungod sa dakong tungod sa kusog nga bagyo nga nahitabo bag-o pa lang ang bagyong Tino. Kini karong nagsunod, kini karong nisulod na pod sa Pilipinas ang bagyong Uwan. Hinaot nga walay mga daghan nga mga guba nga nangapundar na sa tao. Tungod kay doon na pa yung mga kinabuhi nga nakalas atong panahon ng bagyong Tino nga niagi. So grabe ang nahitabo. Pero kung aninaw na to sa nakasulat sa Biblia, kung ang mga butang nangaguba man, ang mga napundar sa tao, mas labig yun. Kini kung matuman na ang nakasulat sa Biblia nga katapusan sa mga butang o katapusan sa kalibutan. Doon na ba kita'y mabasa sa Biblia ni Ana, Brad Bobby? O ando na dyan mabasa dyan, Brad Macarayo. Sa mabasa na to sa King James Version sa unang Pedro kapitulo 4 versikulo 7. Apan ang katapusan sa tanang butang naghiduol na nga busa magmalinaw kamo sa hunahuna og batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. Sa nakasulat sa Biblia, dunay katapusan sa tanang mga butang. Kung basahon ang gibasa niya ang King James Version, kung basahon dinhi sa ang pulong sa Dios sa 4:7 sa unang Pedro, hapit na ang katapusan sa kalibutan. Busa pagbaton kamo og abtik nga panghuna-huna og pagpugong kamo sa inyong kaugalingon aron walay mahimong babag sa inyong pagampo. Sa awhag sa nakasulat sa Biblia, kinahanglan sa pagampo walay babag. Sa nakasulat sa Biblia,
kinanglan batunan sa tao. Tungod kay matod pa ni apostol nga si Pedro, haduol na ang katapusan sa tanang mga butang o katapusan sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa dili pa moabot ang ang kanang dakong kasakitan, nga mao kana ang katapusan sa tanang mga butang o katapusan sa kalibutan. Mao na ang nakasulat sa balaang kasulatan nga duna say masinati. Diya mao ni siya ang hinungdan. Mao ni siya ang epekto sa gisulti sa atong Ginoong Jesucristo daan. Sa dili pa moabot ang dakong kasakitan, nga mao kana ang katapusan sa mga butang o katapusan sa kalibutan, makasinati ang mga tao diri sa kalibutan, mga daghana ang gipasidaan sa atong Ginoong Jesucristo. Unsay prueba ni anak bradani nga adunay gipasidaan sa atong Ginoong Jesucristo nga sa dili pa mahitabo ang dakong kasakitan moabot kana mao kana ang katapusan sa mga butang o katapusan sa kalibutan, dunay mga gisulti daan pasidaan sa atong Ginoong Jesucristo nga masinati sa tao usa pa moabot ang dakong kasakitan, ang katapusan sa mga butang o sa kalibutan. Ang mga pasidaan sa atong Ginoong Jesucristo may tungod sa mudangan sa kalibutan mo kaning iyang gisulti na nakasulat sa basahan sa Mateo kapitulo 24 versikulo 6 hangtod sa 8 ingon nila mabasa. Ug kamo makadungog og mga gubat ug mga dungog-dungog may tungod sa gubat, pagbantay nga dili kamo malingalisang kay kinahanglan nga mahitabo gyud kining tanang mga butanga apan dili pa kini mo ang katapusan. Kay magtindog ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mabot ang mga gutom ug mga kamatay ug mga linog sa nagkalinlaing mga dapit. Apan kining tanan mga butanga sinugdanan sa mga kasakit. Busa mo kaning ipasidan sa atong Jesucristo kung sa may tabo sa in the future sa dili pa mo katapusan, mao di kini ang mga sinugdanan sa mga kasakit nagkalinlaing nga malinog ug uban pa nga katalagman. Busa sa nakasulat sa Biblia, mao kana ang nga sinati nato karon nga mahitabo ang mga gutom. Nagkalain-lain nga mga panghitabo nga makita nato sa balita. Nay mga pagbuto sa bulkan. Nay higayon nga nagkasabay ang nagsabay ang pagbuto sa bulkan Taal ug bulkan Kanlaon. So ingon ana nga sistema sabay og adlaw. So kun dili man tuas mga bagyo ihapak nga masinati sa tao. Grabing mga pinsala nga nahitabo, grabing mga nangaguba nga mga napundar sa tao. Mga balay, mga sakyanan, daghan ang damage tungod lang sa bagyo o sa kusog nga baha. Ang sistema pod kun dili pod adto pod sa linog. Ug dili masirtahan ato pong nga sinatian ang mga kusog nga linog nga mga nahitabo, maalarma pod ang mga nagkalang radio station, manawag sa PBOX para nga i-monitor kung dili ba kuyaw sa tsunami. Kung dunay mahitabo nga linog, ang pinakalisod ra bradani tungod kay ang linog dili predict. Oo. Di gina matagna, di man masusi kung unsa kung kanus Oo. Pero ang bagyo pwede man mo predict tungod sa environmental nga mga pamagi karon. Oo. So makita na daan sa pag-asa kung ang kakusgon sa bagyo o hinay ba o kusog ba nga bagyo o dili ba mahimong bagyo o mahibaw-an gyud sa pag-asa sa nagpadulong pa sa nasod nga Pilipinas o sa bisan asa nga nasod. Pero ang linog, ang kakusgon o ang kanang kahinay sa linog, ana ra gyud mahibaw-an. Kumabot na. Kumabot na bradani. Pero sa dili pa mahitabo, wagi kasayuran. Wagi kung sa klase sa teknolohiya karon di pagid nila ma-predict kung kano sa mahitabo ang linog. Mauna munay nakalisod, mauna nga sistema. Dios lang ang nasayod. Ngano? Bisan pa gani ang mahitabo, kanang giingog katapusan sa kalibutan, walay tao nga makabutang og tuig. Kung doon na may makabutang og tuig, kadaghanan pakyas. Ngano man tungod kay ang kana nga sistema nga ang nahibalo ana Dios lamang. Ang prueba na basahon ko sa diri sa nakasulat sa Mateo 24 nga walay nasayod pag-abot sa katapusan sa kalibutan o katapusan sa tanang mga butang, gawas lang sa Dios niya. Sa Mateo 24:36 ug 37 apan may tungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak, gawas sa amahan lamang. Bisag diha lang takutob Dios lang
ang nasayod ana. Busa walay tao nga takos nga makabutang siya nga siya gid nasayod. Kung kanus ana mahitabo ng panahona. Gisampulan ta sa linog. Wagay bisan usa ka bok, bisan unsa pa ka bisan pag unsa pa ka high-tech ang kagamitan sa P-box, di gyud hural gyud sila. Di gyud sila magkapasalig nga ang linog mahibaw-an ginilag kanus amo igo, kanus amo tayog. Wa gyoy makapakuan na. So usala na kasampol. Unsa na kaha kung ang katapusan sa kalibutan suhitohon sa tao o kana pasaligan niya nga masayod anang katapusan sa kalibutan. Dios lang ang nasayod ni anang tanan. Ang ato lamang maulamang ang pagpaandam, maulamang ang pagsigig basa sa nakasulat sa Biblia. Bahala naman ang ingon ngano nga ang wali sa PEDM, sa mga ministro, ang mga kalamidad man, ang mga naaman sa mga katalagman man, kanunay naa ang pagwali sa mga ministro gituyo na para sa pagpahibalo nga dili angay kumpiyansahan ang panahon nato karon ngano ni sulod na nga sinati na nato nagduol na dili na maglagyo ang mga adlaw, di na maglagyo ang mga semana o bulan. Mga hitabo magsunod-sunod. O, kinsay magtuo nga bag-o pa nakahawa ang bagyong Tino na napoy ni sunod na pon nga bagyong Uwan. Grabe. Muna nga ang atua puno ta karon sa pagkuan inana nga sistema na sinatian nato, makita nato sa balita, ato na sinatian tungod kay kusog ang ulan, na natin nakita sa balita nga na ay mga gipanglunupan na nangaanod ang mga balay, ang mga sakyanan ngano nahitabo na usara ang ato mabutang sa nahuna, mauni ang nakasulat sa Biblia. Pag mahitabo ang linog, pag mubuto ang bulkan og dili masirtan, mutay og magapon na, muda man naglinog yapon. So pag abot nga dunay kusog nga mga linog, mayong tao mauna ni. Mauna ni ang usa sa gisultis atong Ginoong Kristo. Mahitabo ta karon nga ang uban dito nangawad-an sa negosyo tungod kay na anod sa kuan ilang balay, ilang tindahan sa tungod sa kusog nga baha, tungod sa bagyo. Mayon dayon tao. Mauna ni ang nakasulat sa Biblia, tipik ni nga na mahitabo ang mga gutom. Inanglan nga alalayan sa mga parinti, alalayan sa gobyerno nga dunay mga ginagmay nga mga hatag. So inana nga sistema. So wala tay mahimo pag ihapak kung ipatagamtam na sa Ginoo ang mga nakasulat sa Biblia nga atong giatubang dinhi sa kalibutan. Musa angay kana pangandaman mga kahigalaan, inana nga sistema. So, sama sa mga linog, dunay linog, hinay lang, munang gibutangan nilag intensity, o 4 ba, 5 ba, 6, 7, o ana ra nga sistema. Kaya ang sistema ko sa linog Bird Macarayo, kung tectonic plates ang linog, na muslide bito ang mga kontinente nga yuta, muna siya create na siyang tsunami. Kaya matandog po ang mga bulkan, kaya matandog ang bulkan, mabusto po na siya. Muna masistema sa kanang earthquakes na dunay volcanic, dunay tectonic. Mao man na karon bradane nga ang kahadlukan halos kadaghanan kanang gitawag og dabiguan. Pero kay na ang Pilipinas gudaygo man siya sa gitawag og ring of fire kanang sa mga bulkan bitaw nga naglipot sa tibuok kalibutan. So naa diha usa ang nasod nga Pilipinas bradane. Musa og dili masirtahan mo nang giingon nato Dios lang ang nasayod sa tanan. Ang ato lamang mao ang pagpangandam. Pagpangita og asa dapita nga atong maalagad ang Ginoo nining panahon na karon. Asa nato makaplagan ang pagtudlo niya karon nining panahon na. Kung mahitabo man ang kusog nga mga linog, gisulti na sa atong Ginoong Kristo daan. Kung ang linog naa sa ilalom sa ang sentro naa sa ilawom sa dagat, so kung mudala og dagkong balod, tsunami o tidal wave bradani, sama sa naitabo nga tidal wave niya tong dekada 70. Sa Pagadian City. 1976. Grabe na iko. Agosto 12, Agosto 12. So nga sistema niya na hitabo sa mga alas 12 kapin sa tungang gabi So ingon ana nga sistema nagdala o ang linog sa tsunami, dagkong balod. O mas grabe ang mga guba nga mga gambalay ni ana nga mga panahon na pundar sa tao, mukalas og kinabuhi. Pero kung kana mahitabo, gisulti lang gyapon sa atong Ginoong Kristo. Do na ba kitay prueba ni ana Brad Jordan? Aduna gid kitay prueba na Brad Macarayo katulong pagbasahon diri sa
nakasulat sa Lucas yung kapitulo 21 bersikulo 11 kama na to sa 25 lapos 26 mao kini ang nakasulat. Mahitabo ang makusog nga mga linog o sa nagkalalayng mga dapit adto ang mga gutom o mga kamatay ug unya may mga makalilisang nga talan-awon o dagkong mga ilhanan gikan sa langit kama sa 25 ug aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan ug diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga nagkalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga balod. 26 ang mga tao panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan kay mga tayog man unya ang mga gahom sa kalangitan. Mao kana Brad Macarayo. Busa sa nakasulat sa Biblia, mahitabo ang mga kusog nga mga linog sa nabasa sa nakasulat sa Biblia. Unya gingon dayon sa nagkalain-laing mga dapit ug ang mga kamatay ug ang mga makalilisang nga talan-awon. Mao man na nga gingon nga mahitabo sa matag dapit, kusog nga linog ug sa makalilisang nga talan-awon. Kung naata sa dapit nahimutang ang maabot sa atong mata mao ra ginay makita sa kutob sa maabot sa atong sa dapit din diha ta nahimutang kutob sa maabot sa mata nga atong makita mao ra gina pero ngano nga sa tanang dapit nga atong mga saksihan nga mga talan-awon nga makalilisang ang gisulti sa atong Hesus Kristo nangatuma na karon ngano bisag tuwas laing nasod pero maglantaw lang ta sa telebisyon, maglantaw tas balita, makita na nato ang naitabo sa nasod diin gihapak sa mga katalagman. Kung dili man adtos gubat nasod batok nasod, mo na gipasidaan sa atong Hesus Kristo. Ug mahitabo man ang mga makusog nga linog nagdag tsunami. Ang sistema ana, pare atong nahitabo nga mga tsunami nangagi sa mga katuigan nga nangagi. Sama atong nahitabo nga sa 2011 sa Japan. So ang nahitabo nga nakita nato bisag tuas Japan nahitabo pero kung lantaw nato sa YouTube o sa Facebook og ingon man makita nato ang unsa ato lantawon murag naa ata naka-duol ra tong dapita ngano nakakita man ta sa nahitabo kay gibidyohan man so yung ana nga sistema so nangabot ang gisulti sa atong Ginoong Kristo walay mga nakasulat sa Biblia nga nahimong nabakak nga katong gingon sa atong Hesus Kristo ang nasulat gibutangag tulpok matuman na walay pagasayloan ngun ana nga sistema. So bradani sa unang panahon bradani ang mga karon sa ato ang panahon karon bradani ang pinakalig-on nato karon nga kuan na ang mga metal katong mga bakal nga atong gamiton para sa balay o sa building. Pero kasagara bradani ang simento bradani og balas mao gina siya pero sa panahon sa atong Hesus Kristo wala pay walay bato man ito na kan mga kinunit ka bato ba mga blocks stone blocks na ito una mo ni gamit para sa building. Pero bradani kung ang sistema ay patong-patong nila sa una ang uban sa una panang sa atong Hesus Kristo kung gamitan nila katong ito mortar sa simento nga ipapilit mo mga bato. Pero unsay gisulti sa atong Ginoong Hesus Kristo bradani nga mahanduraw na to bang nahitabo kung dunay mohapak ang kusog nga linog bisag unsa kalig-on bradani mahimong matumpag bradani. Unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo bradani? Na ba siya gisulti parte ana bradani? Naagil Brad Macarayo kana iyang gipasidaan nga nakasulat din sa Mateo sa kapitulo 24 bersikulo 2. Apan si Jesus kami tubag niingon kanila. Wala ba ninyo makita kanang tanan nga mga butanga sa pagkamatuod na gaingon ako kaninyo walay bato dinhi nga igabilin sa ibabaw sa usa ka bato nga di dapat dili pagatumpagon. Bisa kung sa klase nga karon katong una wa pa may mga concrete ug mga metal nga mga structure para sa building katong una panahon ni Kristo mga bato na siya nagpasidan niya pero dili man nga literal gina nga bato ra gid ang kon kay bisag karon panahon na bisag dili bato kihatag lang ni simbolo ni Kristo nga bisag kung sa klase sa bato building o construction materials matumpag na tungod sa magkusog nga mga linog.
Kung ihapak yun ang kusog nga Oh, linog, tinuod nga bradani. linog yun, Oo, bisag Kung unsa pag- kaligon. Yeah, Gisampulan kung na. Bradani sa kaligon o sa kapulido sa trabaho dili na dagon ang Japan. Japan, Dili Amerika, dili mabintahaan ang Japan. Dili. Oh, pero sa una nga gitayog sa 2011 daghang nangaguba. Daghan Yung yun. mga Wa naman to sustainer ang kiguskon sa linog at sa mga building nga ilang ipantukod. Oh. So ingon ana nga sistema. So bisan pagani ang sistema bisan pag sulid nga pagkatrabaho sa kalsada. Pag kusog-kusog nga linog nga nihapak diha na sentro ana, pag diha moagi ang nakatungod nga kuan guba gyud. Guba gyud bisag unsa kaligon sa kalsada. Ngun ana nga sistema mauna nga ang sistema ana ang katalagman pag ihapak, pag muhapak og masinati sa tao sa matag naso dili basta-basta. Unsa na gyud kaha? Ginagmay ma lang na. Ang giingon sa atong Ginoong Kristo, matod pa niya, sinugdanan lamang na sa mga kasakitan. Kanang kasakitan, doon na pinakadako sa mga kasakitan. Ingon mo siya, sinugdanan lamang na sa mga kasakitan sa Mateo 24:6 ug 8. Sa to pa sinugdanan sa mga kasakitan, pero Final. sa tanang mga kasakitan, bradani, nga may tabo, doon na pinakakuyaw. Final lagi na siya. Ultimatum na nga kasakitan nga di na ginamosapod. Oh, mauna siya. Maunang nas Mateo 24:21 nga ang sistema na kung may tabo na di na may tabo. Munang gingon ni Bradani nga gisulti pod sa atong Ginoong Kristo nga kung unsa na munang katapusan sa mga butang base sa gisulti ni Apostol Pedro sa unang Pedro 4:7 o katapusan sa kalibutan. Si Apostol Pedro may nagsulti na, igo raman ta nagbasa na sa nakasulat sa Biblia. So ang ato depende na lang unya tuuhan ba nato og dili. Basta kay sa mga PEDM gituuhan nga kana mahitabo kay base sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang mga kusog nga mga pagbaha labi na sa mga dala sa kusog nga ulan, pagbuhos sa ulan. Og ingon man ang kanang bagyo, depende sa kakusgon sa bagyo, kanang bagyo kung basahon nato sa Biblia, ibase nato sa Biblia, dunay kalambigitan gyapon ang Ginoo ngano man tungod kay kanang bagyo o mabisan pa kanang alimpulos mao na iyang dalan og ang mga dagom mga abog na sa iyang mga tiil. May prueba ba gyud kita ni ana kung basahon nato ang nakasulat sa Biblia nga ang kanang gitawag sa Biblia nga akan ang gitawag nga dagom abog na sa mga tiil sa Ginoo og ang mga kanang gitawag og bagyo mao kana ang dalan sa Ginoo. May prueba ba gyud kita ni ana Brad Abilino? Dini na mabasa sa Nahum kapitulo 1 bersikulo 3 bersikulo 2. Si Jehovah mao ang Dios nga abubuan o sa 3. Si Jehovah mahinay sa iyang pagkasuko o dako sa gahom o sa bisan unsang paagi dili gayon mag-isip nga walay sala niadtong mga sadaan. Ang dala ni Jehovah na sa limpulos o anaa sa bagyo o ang mga dagom mao ang abog sa iyang mga tiil. Busa sa nakasulat sa Biblia, unsa di ay ang bagyo og alimpulos, Brad Avelino? Gitawag og dalan sa Ginoo. Og ang mga dagom abog sa iyang mga tiil. Busa kana nga sistema. Mahitabo ang mga kusog nga bagyo, kusog nga lino, kusog nga bagyo, kusog mga alimpulos. Iyon ana nga sistema, dalan sa Ginoo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Biblia gyapon ang atong gikuhaan, ang atong gibasyan. Igo lang ta nagbasa ni ana. Naara na sa tao, ibutang nato sa hunahuna. Matag sulod sa bagyo, matag hitabo sa bagyo, kana mauna ang gitawag dalan sa Ginoo. So mauna siya ang nakita tag kusog na may mga alimpulos nga grabe ka kusog nga nangakuha ag video. So ingon ana nga sistema makita nato na tipik na sa mga muguba gyapon o dili masirtahan sa mga napundar sa tao. Dili masirtahan mo kalas gyapon og kinabuhi sa tao. Yan ana nga sistema. Kung dili man gumikan kay ang panahon ang kung doon na may ulan, doon ay opposite pod, walay ulan.
O kung panalitan po sobras ulan, tingtugnaw na, pag-abot doon na po'y ting-init. So gibahin po dayon na sa pag-asa, pag tingulan na gani, musulod ng tingulan karon. Sa una gitawag og La Nina. O gitawag og La Nina ng mga ulan-ulan na. Nga paghuman po diha sa kuan po naapoy taas po kay nga init, El Nino, hulaw. O mao na musulod na dayon ang mga wala na klaro nga mga abot pod sa mga tao. Bisag asa ka kung panalitan masubraan ang mga paghapak sa mga kusog nga hangin ug bagyo, ang mahitabo ana karon failure ang mga pananom sa mga tao, walay klarong abot sa mga tao. So dili man ang kusog nga ulan ug ang tingulan ug ang grabe pod kayo nga ting-init na sad nga panahon ay dili makapurma ang mga tao, ang mga mag-uuma sa ilang abot. Kay naa pod sa nakasulat sa Biblia ug dili ulan ang masinatian sa tao diri sa kalibutan. Iadto pod sa hulaw. Pagpanglaya sa mga tanom, doon na bagi kita'y prueba ni anak Brad Filipe. Aduna gyud Brad Macarayo, ani nakasulat sa Amos kapitulo 4 bersikulo 9. Gihampa ko kamo sa hulaw ug pangalaya sa mga kahoy, sa daghanan ninyong mga tanaman ug sa inyong kaparasan, ug sa inyong mga kahoy higira ug sa inyong mga kahoy ulibo. Ang ulod nga dangaw-dangaw maoy maglamoy kanila bisan pa ni ana kamo wala bumalik kanako nag-ingon si Jehova. Gusa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga adunay gitawag nga pagpanghulaw sa mga tanom. Mao na nga ang opposite sa tingulan, tuwa sa grabe nga init, hulaw, mao na nang gitawag El Nino. So may bisag asa lang mudala na og dili makapurma ang mga mag-uuma ang panginabuhi og nagsalig lang sa uma ni anang panahon na pagkana mo'y musulod. Og dili man katong mga naadya katong mga dangan, katong mga ulod, katong mga mo failure pod sa mga tanom, ingon ana nga sistema busa pulos ang puunon. Anha man ka sa kuan tan-aw nimo nindot ang atong napundar nga balay, nindot kay tagsakyanan bag-o. Pero pag abot sa usa lang kapag pamilok, paghapak sa katalagman, samas nangakita nato ang mga sakyanan nagpatong-patong pag nihubas na ang baha tungod sa bagyong Tino. Bago pa lang nato na sinati sa Visayas, sa Cebu. So ingon ana, grabe ang makita nato sa luoy nga mga talan-aon nga nahitabo sa atong mga kaigsuonan, sa atong mga isig katao. Ngayon tao naning kamot. Pero sa usa ka pagpamilok, paghitabo sa katalagman, guba ang mga balay, nangaguba ang mga sakyanan nga ilang gipaningkamutan. Sa ingon ana, busa ang atoa, wala tay mahimo, ang ato lamang nga tabangan ta sa Ginoo. Tabangan ta sa Ginoo o kung mahimo ilikay ta niya sa mga katalagman, ingon ana nga sistema mao ra gina ang atong mahimo og mapangayo diha sa Ginoo. Pero gawas ana nga mahitabo kanang gitawag nga nangakita nato karon ay pinakakuyaw tungod kay kining kalibutan nga atong gipuy-an karon. Gitagana nini sa adlaw sa paghukom. Gitagana na kini sa gitawag og kalayo. Ug ang kalibutan pagasunogon og pagatunawon ug mawala kining tanan nga napundar nato. Bradani, do na bagyod kitay prueba ni ana Bradani kung atong basahon sama sa gisulti ni apostol nga si Pedro Dani siya nagsulti Dani sa unang Pedro 4:7 nga katapusan sa mga butang o katapusan sa kalibutan. Doon na ba'y gisulti gipasidaan si Apostol Pedro kung sa dangatan sa kalibutan Dani? Ano na Brad Macarayo kana atong pagabasahon sa sulat ni Pedro, sa ikaduhang Pedro. Sa kapitulo 3, versikulo 5, 6 niya tingko sa 7 ato ni kama ilas ato sa versikulo 10 hangtod sa 12 ingon ni pahayag ni Pedro. Kay kini ginakalimtan nila pagtuyo nga may mga langit sukat sa daan pa nga panahon ug yuta nga giumol gikan sa tubig ug sa katiliwad-an sa tubig pinaagi sa pulong sa Dios nga tungod niya na ang kalibutan nga kaniadto gilunupan sa tubig nawala apan ang mga langit nga mao karon ug ang yuta pinaagi sa maong pulong kitagana alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom o sa paglaglag sa mga tao nga dili Diyos nun. Sa versikulo 10,
apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit moagi sa dako gayud nga dinaguok ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihan nga kainit sa siga ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga naa ni ana sanglit kay panagatunahon kining mga butang unsa man ang pagkatingalahan gayud ang magpuyo kamo sa nga balaan nga kinabuhi og sa pagka-Dios nun nga nagapaabot kamo o magapaabot kamo og bagatinguha kamo sa tinud-anay gayud sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga sa maong adlaw nga tungod nini ang mga langit nga nagidaliab mga tunaw ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihan kainit sa siga. So mo kining kapasidad ni Apostol Pedro nga grabe nga kalamidad kini sinaga sunugon ang tibuok kalibutan hasta ang mga tawo nga ana. Unya tungod kanang panahon na mao kana bradani ang gitawag og adlaw sa paghukom nga mao kana ang paglaglag sa Dios sa mga tawo nga dili Dios non. Inana nga sistema busa doon na dayoy tambag nga kinahanglan magkinabuhi nga pagkabalaan og pagka-Dios non. Sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga inana ang plastada nga nakasulat sa Biblia naaraman sa tao mutuo og sa dili basta sa panahon ni Noe nagsampol na ang mga ang Dios tungod kay niining pagsulti ni apostol nga si Pedro gibasa ni Bradani nga dunay panahon nga ang karaang kalibutan gilunupan gisilutan sa Dios gilaglag ang mga taong dili Dios non pinaagi sa tubig ubaha niadtong panahon sa panahon ni Noe unya sa pag-abot ana karon nga naa gyapon ang kalibutan naglungtad gitagana na pud ni para sa adlaw sa paghukom nga mao kana ang gitawag kalaglagan sa mga taong dili Dios non katapusan sa mga butang o katapusan sa kalibutan nganong katapusan sa kalibutan kay pagatunawon pagasunugon tungod sa hilabihang kainit sa gibasa ni Bradani sa gisulti ni apostol nga si Pedro nga nakasulat sa Biblia ug mao nay gisulti sa atong Ginoong Kristo kanang gikudlit diha sa Biblia nga mabasa gibutangag tulpok musangko gyud sa katumanan ana busa kining tanan dunay katumanan narana ug mutuo ta og sa dili basta kay mao nay nakasulat sa Biblia sama sa gibuhat sa Dios nga gisulti niya didto ni Noe sa Hebrehanon 11 bersikulo 7 gipabuhat siya og barko o arka para maluwas siya og ang iyang pamilya o iyang tibuok panimalay niadtong panahon na giwali niya sa unang Pedro 2:5 kung kay siya magwalis pagkamatarong sige buhat sa arka sige wali way pagkapool basta sige lang yun ipahinumdom sa mga tao nga iyang masultihan nga mahitabo lagi ang lunop kining akong gibuhat nga arka mao gini siya ang makaluwas pag-abot sa panahon ay di gid mo tuo ang tao niadto sa unang Pedro 3 bersikulo 20 siya ra gyud iyang asawa ug ang mga anak niya tulo ka buok ug ang asawa at tulo ka waypong tagsa-tagsa ka asawa sa iyang mga anak nga tulo ka lalaki ang nahitabo walo sila na luwas kay mao ra maginituo sa Dios pero niadtong panahon na nga gipakabaliwala nila tuo man ka mahitabong lunop Init kay panahon na. Init kayong panahon na. Tuo man ka nga ang arka mo ay makaluwas na to pag-abot sa panahon. Palunupan kalibutan, di tamo tuo. So, mao gyapon na. Wala mo gidagkong sumala sa nakasulat sa Biblia. Init magito sa panahon na. Oo, mao gyapon nga pagkaagi bradani. Nara gyapon na kung tuuhan ang naas nakasulat sa Biblia nga ang kalibutan pagasunugon pagatunawon. Mahanaw ang kalibutan ug ang mga butang ani ining kalibutan nga atong gipuy-an. Sa nakasulat sa Biblia. Depende na sa tao. Basta atong timan-an na atas sa nasod nga adunay kagawasan. Doon natay freedom pagpili sa reliyon. Doon na putay kagawasan sa pag-istorya. Ngunana nga sistema. Maura na siya ang nakasulat sa Biblia o ang nahitabo niya atong panahon na ang hinungdan. Ngano nga gipadayon bagid ang nahitabo nga ang katong giingon nga paghukom. Gipadayon. Sa prueba ni anak Brad Rode. Ang puriba na Brad Macarayo din sa King James Version sa Lucas sa iyang kapitulo 17 bersikulo 26 hantod sa bersikulo 29. Maingon sa nahitabo sa kaniadto sa mga adlaw ni Noe maingon man usab unya sa mga adlaw sa anak sa tao sila na nagpangaon sila na nag-inom sila na pangasawa og na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka og ang lunop miabot og niini gilaglag silang tanan maingon usab sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Lot nga sila na nagpangaon na nag-inom na nagpamalit
na nagpamaligya, na nagpananom, na nagtukod og balay, apan ang adlaw sa pagpahawa ni Lot sa Sodoma gikan sa langit miulan og kalayo og asupre og niini gilaglag silang tanan. Busa ang hinungdan sa nahitabo nga nagsunod-sunod una ang dakong kasakitan panahon sa adlaw sa adlaw ni Noe, sa mga panahon ni Noe, gipalunupan sa Dios gilaglag ang mga tawo wala motuo. Sa kaluwasan nga maong arka niadtong panahon na og ang nagsugo mao ang Dios ang naghatag niadto para sa kaluwasan sa tao. So nangalaglag sila. Mao gyapon ang nahitabo sa duha ka lungsod Sodoma ug Gomora, gisilutan sa Dios, gipaulan ang kalayo kasupre gikan sa langit. Wala motuo ang mga tawo, nangalaglag sila. Niadtong panahon na si Lot ug ang iyang duha ka anak nga babaye maoy na luwas niadtong panahon na, uban unta iyang asawa pero kay ang sabot dili man sila ipalingi niadtong panahon na diya sa Genesis 19. So ang nahitabo dito nilingi ang iyang asawa dito nahimong haligi nga dawasin. So wala makauban, wala maluwas ang asawa ni Lot niadtong panahon na. Si Lot lang ug ang mga anak niya duha ka buok. So ingon ana nga sistema mauna ang history sa nakasulat sa Biblia og ang nakasulat sa Biblia ang nahitabo kung moingon ta karon may dili na mahitabo kanang gitawag nga pagtunaw sa kalibutan o pagsunog sa kalibutan imo nay giingon nagsampol na unsay gisulat sa Biblia sa unang Pedro 2 bersikulo 6 kung sa iyang paghimog abo sa mga lungsod sa Sodoma ug Gomora sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang o gihimong panig-ingnan alang kanila nga magkinabuhi nga dili Dios nun. May gihatag nga panig-ingnan, gihimong abo ang Sodoma ug Gomora, gihukman sa pagkawagtang. Ang duha ka lungsod, Sodoma, Gomora, nawala, tinuod ang gisulti ni apostol nga si Pedro. Pero unsa tong hitabua, panig-ingnan nga ang duha ka lungsod gihimong abo. Unsa naka nga ang kalibutan pagatunawon, pagasunugon tungod sa labihang kainit. Nara na mututa og sa dili basta mao gina ang nakasulat sa Biblia. Karon ang pangutana. Sa una ang kaluwasan mao ang arka panahon sa lunok. Nining panahon na karon unsa ang kaluwasan? Ang atong Ginoong Kristo mo ay mutubaga na. Ang atong Ginoong Kristo naghatag na siya og kinsa ang manluluwas. Nga na walay lain ang iyang gisulti Espiritu Santo gyud. Bradani na ba tay mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo mao gyud ang manluluwas nga gihatag nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Bradani kung susihon nato ang nakasulat sa Biblia para atong mapamatudan pero sa dili pa Brad Bobby sa nakasulat sa Biblia ang Espiritu Santo kung magisgota og Espiritu Santo tungod kay ang Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoong Kristo kapuli sa atong Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan. Og pag-abot sa Espiritu Santo ang iyang trabaho mao ang pagtudlo sa mga butang. Pero ato sang tanawon sa Biblia, Brad Bobby, do na bagyud kitay mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoong Kristo og siya mao ang magtudlo sa tanang mga butang. Palihog pagbasa, Brad Bobby, sa Juan 14 bersikulo 25 hangtod bersikulo 26 ang pulong sa Dios. Og na dyan mabasa Brad Macarayo sa ang pulong sa Dios. Og mabasa nato sa Juan 14 bersikulo 25 tudtod 26. Kini ang mga butang ginasulti ko na ang nadaan. Kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. 26. Apan kung makagikan na ako ang mga magdadalasig sa mga mao nga Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan. Puli kanako. Busa ang Espiritu Santo puli sa amahan o siya mao magtudlo sa tanang mga butang. Bradani, kung isgutan nato ang Espiritu Santo kung atong Ginoong Kristo may atong patalinghugan ang Espiritu Santo bagyod gitinaw sa atong Ginoong Kristo nga kung unsa man ang dangatan sa kalibutan ang Espiritu Santo dakog kalambigitan kung magisgot ang kaluwasan. Poy nabasahan nato ang pahayag ni Kristo nga nakasulat dinhi sa Juan sa kapitulo 14 bersikulo 15 sa 17 sa The Passion Translation nato bagabasahon ini ang pahayag
Loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be with you, who will be your friend like me, and he will never leave you. The world won't receive him because they cannot see him nor know him, but you know him intimately because he remains with you and will be with you. Sa Cebuano, matod pa, ang paghigugma kanako, ang inyong paghigugma kanako, naghatag kaniyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Og ako mga muyo samahan, mangayo samahan, og lain, og maghatag kaninyo, og lain nga manluluwas ang Espiritu Santo sa kamaturan. Nga mahimo inyong higala, sama kanako, og iya kini, og siya dili gayud mo biya kaninyo. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, tungod kay dili makakita kaniya, o makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya sa pag-ayo tungod kay magpabilin siya kaninyo og mupuyo sa sudod ninyo. Busa ang Espiritu Santo manluluwas ug ang itudlo sa Espiritu Santo mao mga pulong Efeso 6:17 alang sa kaluwa sa tao, Job 5:20 sa adlaw sa gutom, sa gubat ug sa kamatay. Busa kinahanglan ang pag-alagad sa Espiritu Santo, Roma 7:6 o pag-ampo sa Espiritu Santo sa Judas 1:20. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, piho tataw nga ang kaluwasan ng Espiritu Santo pinagi sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao diha sa Efeso 4:30. Mga kaigalan, wala naman kami oras. Sa ngalan sa PEDM, kami manghinaot nga nasabtan ng mga kamaturan nga among gipadangat kaninyo. Kini ang inyong alagad sa kanginan Ebanghilista, Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa kong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Danilo Nakwa. O kini sa inyong alagad, Abilino Nabalitan Jr. Giusap inyong alagad si Pepe Lopez. Kiniusab si Rudy Camos. O kiniusab si Brother Bobby Arado. O kinusab si Brother Jerry Villacor Amudja ug magaingon, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw.